Ano, oras ka. Okay. Ano ka? Napinis sila dahil hindi kayo ilang lugar. Oh. Habol ko diri kay pating inita. Ito yung inita sa lugar. Pero nindot kay diri, pero nag-relax man sa mga init kaayo. Habol ko sa akong kamot out. Nakabuna para di ko makitaan sa mga initan. Kaya lang ko. Kaya nga nagkamaw. Nibagong dool rin. See, nakita niyo yung dool. Bagong dool. Hi, Don. Dali, Don. Mag-relax na, Don. Hi, Marimar. Hi, Nyorita Faye. Ay, mag-relax ta. Dali na, mag-relax na ta, Don. Join me, Don. Hi, Don. Juliet Marabilis. So, Marilyn Vilapenia. Ay, mag-relax ta. Dapat yung inita dire ba? Relax na dire sa dagat. Kapoy ko wadto sa dagat. Sa dagat sa liyo. Kapoy init na. Baka ito sakay kay tag-init. May nang silang mga kaputian kay di mahadlok ng init. Basta dalay breeze. So nanay hangin. Kinakina sila di mutog sa tubig. Kita kamamalangoy. Nako. Kamamalangoy. Di kita mutog sa tubig. Alam ka istanan. Kaya di kita kamamalangoy. Natao na lang. Ulawan ta nga malumos ta. Malumos ta sana all.